Sa unsang paagi, si Miriam makalingkawas unta sa kaulawan sa sangla. Si Miriam makalingkawas unta sa kaulawan sa sangla kung wala niya batuni sa iyang kasing-kasing ang kasina. Kining kasina mo'y usa ka satanasnon nga kinaiya nga mo'y hinungdan usab no ang Satanas didto sa langit nagkahimo kagubot mo'y hinungdan nga siya o si Lucifer gihulog dito sa langit o naabot usab siya dinhi sa kalibutan. So, gani ang Patriarchs and Prophets page 385 to 386, klaro nga naghisgot nga ang Biblia sa pinasahi nagtudlo kanato sa pagbantay sa pasakag sumbong batok ni adtong gitawag sa Dios sa pagbuhat ingon nga iyang mga embahador. So diha nga ana kita gipasidan-an basin unya maghimo-himo kita og mga sumbong nga walay kapasikaran o gani atong bation mas labaw kita nila nga gitawag sa Dios ni ana mao nga buhat. So kinahanglan no, atong bantayan kay kini mo'y usa ka makalilisa nga sayop no ilabi na ang kining kasina.